November 2, 2022 na nagkot mi sa mga katonto ug sa dihang lingaw kami istorya na iming abot isa ka lalaki ug miingon magbantay-bantay kuno mi kay naay manitsit diri. Wala namang panumbalik nga kay murag kangi siya ug sa mga sumusunod nga oras atangi. Chicken siguro to. Butla, ay kalis mo jacket nila, kumain mo yan. Nakatawag yun. Sit, mga Pasmuhan, totohanan. Iguang ang ganda to, yan to, pag-anak. Tunto yun. Lagi ito pag-anak. Sit. Sila, kaya dumi. Pinuntahan sa kanya ba? Lugaw. Kapila mong dugo. Tulong kita. Tapos malibo. Sinadya na lang, saan ba? Shut na. Inami mo, no!